Kung pangutanan ka karon, kinsa ka? Unsay imong tubag? Mga igsoon mingon ang Juan 1:22. Pusa nangutana sila kaniya, kinsa ka man di ay, aron may katubag kami niadtong nagsugo kanamo. Unsay imong ikasulti mahitungod sa imong kaugalingon. Mga igsoon kini nga verse nagatudlo kanato nga ang tinuod nga pangutana dili lang kung kinsa ta sa kalibutan, kundi kung kinsa kita sa atubangan sa Dios. Ang imong identity kinahanglan makita diha kang Kristo, dili sa opinion sa mga tao. God bless, may adlaw kanatong tanan. Kung adunay nagapangutana kanimo, ang imo bang tubag nakabase pirmi sa balaang kasulatan? Sama niya na ang gibuhat ni John the Baptist. Basahon nato ang Juan 1:23. Si Juan mitubag, pinaagi sa mga pulong ni propeta Isaias. Ako mao ang tingog nga nagasinggit sa kamingawan. Tol-ira ninyo ang dalan nga agian sa Ginoo. Now, kini nga verse nagatudlo kanato nga kinahanglan ang atong mga tubag adunay ebidensya o kinahanglan nga ang atong mga tubag nakabase pirmi diha sa kamatuoran. Kanilang and God bless kanatong tanan. Kinsay nagpadala sa mga pari o mga lebita nga mag-imbestiga kang Juan? Basahon nato ang Juan 1:24. Ang mga sinugo pinadala gikan sa mga parisyo. That's why ang mga sinugo nga nag-imbestiga kang John the Baptist is pinadala gikan sa mga parisyo. Amen? Ang mga parisyo nangutana pirmi kang Juan. Siya ba kaha ang propeta? Siya ba kaha si Elias? O siya ba kaha si Kristo? Pero lahi ang tubag ni Juan Bautista. Atong basahon ang Juan kapitulo 1:25. Nguna ni ang nakasulat. Gipangutana na usab nila si Juan, kinsa ikaw? Kung ikaw dili mao ang Mesias o si Elias o ang propeta, nganong namunyag ka man? Dinhi mga igsoon kini nga bersikulo nagtudlo kanato nga usahay ang mga tao usisahon gayod ang atong authority sa pag-imo og ministry. Sama kang Juan, giusisa nila pag-ayo kung nganong nagabautismo si Juan. But usa lang ang tubag ni Juan, ako mao ang tingog nga nagasinggit sa kamingawan, tol-ira ang dalan alang sa Ginoo. And God bless kanatong tanan. Basin ang Ginoo naa na si mga tubangan pero wala nimo mailhi. Ningon ang Juan 1:26. Si Juan mitubag, ako nagbunyag pinaagi sa tubig. Apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo hiilhi. Kini nga bersikulo igsoon nagahatag kanato og inspiration nga wala gayud kita mag-inusara. Kinahanglan atong ilhon siya nga nagpuyo sa atong kinabuhi. Walay lain kundili si Hesukristo. Ang balaang espiritu nagapuyo sa atong lawas ingon nga kita mao ang templo niya. Busa mga igsoon, angay natong hinumduman nga usahay mo ingon ta nga layo ang Ginoo pero mali, naa na siya nagpuyo uban kanato. God with us. God bless kanatong tanan. Kung si Juan dili takos, unsa kahata? Basahon nato ang Juan 1:27. Muabot siya sunod kanako. Apan ako dili takos bisan gani sa paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Grabe mga igsoon, pagkataas ni Jesus Christ, pagkalangdo ni Jesus Christ, bisan lang sa higot sa iyang sandalyas dili tatakos. Kini nga bersikulo nagatudlo kanato sa gitawag og humility or pagka mapainubsano ni Juan sa dihang iyang gihatag ang dungog ngadto kang Hesus. Kini nga verse nagatudlo kanato nga kinahanglan kitang magpaubos sa atubangan sa hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. God bless kanatong tanan. Ang tinuod nga panghitabo sa Biblia adunay historical background. Mauna kung imong basahon ang Biblia adunay mga location nga gihatag diha. Nan, nituo ba ka sa Biblia nga tinuod ang mga panghitabo? Basahon nato ang Juan 1:28. Ingon siya dire, kining tanan nahitabo dito sa Betania, sa tabok sa suba sa Jordan, diin namunyag si Juan. So kining panghitabo mga igsoon dito nahitabo sa Betania or sa tabok sa Betania, diin namunyag si Juan. Dito iyang gipaila si Kristo nga siya mao ang Lamb of God nga mokuha sa sala sa kalibutan. That's why mga igsoon kita usab kinahanglan nata sa tama nga lugar, nata sa tama nga posisyon sa pagsulti sa kamatuoran mahitungod kang Kristo. Kita isip witness ni Kristo, ipadayon nato ang atong ministry sa pagsangyaw sa mayong balita. God bless kanatong